May duha na ka mga barko nga may kanselar sila biyahe agi sa epekto sa Tropical Depression Falcon. Adunay live update si Nico Stirino. Nico? Yes ba, bisan kung dili direkta nga apektado ang Sugbo ug Central Visayas niining si Tropical Depression Falcon, nangandam na sabdaan ang nagkadaiyang mga ahensya sa gobyerno. Kaganihang buntag mipatawag og tigom ang Office of the Civil Defense kun OCD agi og preparasyon kini sa pag-igo ni Tropical Depression Falcon bisan kun ato ara kinahimutang sa norte nga bahin sa nasod apan gusto nga makasiguro ang nagkadaiya nga mga ahensya, partikular na ang OCD ug lain-lain pa nga mga grupo nga andam ng daan ang Cebu ug Central Visayas kun ugaling doon na may mga epekto o hinungaw nga masinati dinhi sa ato. Sa tigom kaganiha gipasabot sab ni Director Al Kiblat sa Pag-asa ang masinati nga forecast karong adlaw ug sa mosunod pa nga mga adlaw sa Sugbo ug Central Visayas nunot ni ining tropical depression. Naanda na kini sa nagkadaiyang mga ahensya sa gobyerno nga mopatawag yun og tigom ang OCD ug langkuban sab kini sa lain-lain nga mga ahensya, labi na ang mga disaster risk reduction offices ug mga officers sa nagkadaiyang nga mga LGUs nga motambong niini agi og preparasyon sa unsay angayan mang buhaton nila kung ugaling makasinati gyud og daotang epekto gumikan ni ining tropical depression nga ania karon sa norte nga bahin sa Pilipinas. Wala hinoy direkta nga epekto ang Sugbo ni ining maong bagyo. Apan dinhi sa may pier area bab dunay moabot sa duha ka mga barko ang mikanselar sa ilang biyahe nunot ni ining sang gitawag nila nga rough sea condition, epekto sab ni bagyong Falcon. Sa abiso sa Cebu Ports Authority Operations Center, pinaagi sa Facebook, ipahibaw nila nga kansilado ang biyahe nining MV South Pacific. Paingon ni siya sa Bato, Leyte, mularga unta karong alas 8 sa gabi. Apan gikansilar ang biyahe gumikan sa rough sea condition. Gawas ni ining South Pacific laing barko sab kining MV Gloria 1. Fast craft ni siya nga paingon unta sa Hilongos, Leyte. Ang ilang day trip kaganiha ang gikansilar sa tagduma sa barko. Matud sa atong nahinabi kaganiha nga staff, gumikan kini ka ang baong barko, fast craft kini og gamay-gamay ang barko hinuon magpadayon ra ang biyahe karong gabi kay dako man kini nga barko dinhi sab sa atong nahimutangan sa Pier 3 bab, gawas lang ni atong duha ka mga barko, regulara ang biyahe sa tanan nga mga barko, walay kanselasyon og normal ra ang dagan. Mao nga dinhi sa atong nahimutangan sa Passenger Terminal 3 dinhi sa Pier 3 padayon ang pag-abot-abot sa mga tao, sa mga pasahero nga moapas sa ilang tagsa-tagsa ka mga biyahe karong gabi gumikan kay wala may laing kanselasyon nga nasinati. Gawas lang ni atong duha ka mga barko paingon sa Leyte. Mao kana bab ang latest nga update gikan dinhi sa Pier 3. Thank you so much, Nico Stirino, sa imong live report.